ang inyohang i-spend para makaabot sa simbahan. Siguro ang uban sa inyo wala pa 10 minutes. Kasagaran sa inyo wala pa 10 minutes, abot na mo dinhi sa simbahan. Pero si Maria, kung imo gayud nga subayon mo adto ta dito sa Israel, no, ilang adto nato iyang lugar, gikan sa balay ni Maria padong dito sa Hudiya, kung diin siya nangalagad sa iyang igagaw, kana siya kung baklay lang, no? Kung baklay lang, moabot na siya og mga 3 o 4 kaadlaw sa Pilipinas, no? Sa dihang di-assign ko dito sa Kalinga Province, ginan ko sa Curaparuco, pag-abot na ko nga father, ang kapilya sa nga imo nga ma-assignan para sa Semana Santa, mao ang pinakalayo nga kapilya. Dan ingon siya nga, ayaw kabalaka kay nara sa likod sa bungtod, no? Nagbaklay mi sa akong katikista, no, na ako'y katikista. Ang akong katikista 70 plus na siya. Ang kana siya nga katikista, mo nay ni-guide sa ako kay of course wala man kay ko kabalo didto sa ilahang lugar, no. Og ang akong nahibaw-an lamang nga Ilocano, kay Ilocano ang ilahang sinultihan didto. Usa ra gyud ka sentence akong nahibaw-an didto nga Ilocano, awan ti danom. Kinsay kabalo Ilocano diri, no? Awan ti danom, walay tubig, no? Murag yun na akong nahibawan. Karon pag baklay na mo, sugod mig baklay, sa Domingo sa alas 2 sa hapon. No? Domingo alas 2 sa hapon. Pag abot sa hapon, ito mga alas 5 goron, nakaabot namin sa tumoy sa kanang bukid, no? Diningon ko sa katikista, asa man anang bukira, no? Ang ato ang adtuon, ingon siya nga, sa likod atong bukid. Niabot mi sa kapilya kung diin ko ma-assign Lunes na sa gabi. Apan dili to nako makalimtan tungod kay pag-ingon ako sa abtang naglakaw-lakaw mi dito, balik-balik dito sa bukid, ningon ko sa katikista, awan ti danom, no? Okay, wala man mi dala nga mineral water, no? Kabalo ba mo nawala og kalit ang akong katikista. Nawaha siya kalit. Og sa sunod na kong lantaw-lantaw sa iya ang akong katikista, tuwa na sa taas sa lubi. Ang akong katikista, nikat-kat na sa lubi. Kay nagkuhag butong para mainom na ko, touch kay ko ato. Dili gyud nako siya makalimtan. Ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo. Hinumdumin ninyo nga ang atong misyon wala natapos sa atong pagsalmot sa Santos nga Misa. Ang atong misyon mas magsugod the moment nga kamo mugawas sa atong simbahan. Kay diha sa paggawas nato sa atong mga simbahan, muadto kita sa atong pamilya, muadto kita sa atong mga trabahuan, muadto kita sa atong komunidad, kung diin kita mga lagad. Ang kinabuhing Kristiyanos, kinabuhi sa pagserbisyo. Ikaduha nga, angay natong hinumduman ang pagkamapasalamaton. Sa dihang si Santa Isabel, siya giduaw sa iyahang igagaw nga si Maria, ni ulpot ang bata sa kalipay. Pagkamapasalamaton. Ang Santos nga Misa, sa original nga panultion, gitawag na siya liturhiya, no? Liturgiya. Ug kana siya nagpasabot nga pagpasalamat. Unsa man ang mga butang nga inyong gustong ipasalamat sa Ginoo. Unsa man ang mga butang nga inyong gipangayo sa Ginoo. Unsa man ang mga butang nga wala ninyo gipangayo sa Ginoo pero gihatag sa Ginoo, nga labaw pa sa inyong gipangayo. Usahay, concentrated kay ta sa mga butang nga atong gipangayo sa Ginoo, apan nakalimot kita pagpasalamat, no? Nga Ginoo, daghan man dait ko wala gipangayo nimo, apan gihatag nimo bisag wala nako pangayoa. Nga ang akong gipangayo gani kanimo, gipalabwan pa nimo.
pagka mapasalamaton. Dini sa santos nga misa gipahinumduman kita no nga naatay Ginoo nga nihatag sa iyang kaugalingon nganha kanato. Ug kana siya usa ka dako kaayo nga pahinumdum kanato sa pagpasalamat. Kining atong santos nga misa karon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga ang kinabuhing Kristiyano kinabuhi sa pagserbisyo. Og nga kita isip mga Kristiyanos dili nato kalimtan magbaton kita sa pagka mapasalamaton. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog.